Subay nini pagsaulog sa ika-121 nga Labor Day adlaw sa pamuo karong tuiga, dunay duha ka mga dagkong job fair ang ipahigayon karong adlaw. 6,000 ka mga trabaho ang nagpaabot alang sa mga job seekers. Sa iranta kining good news pinagi sa report ni Mark Reggie Abella. Good news sa atong mga kapuso nga nangita og trabaho. Duha ka mga job fair ang gipahigayon dinhi sa Sugbo ug Negros Oriental. Moabot sa 6,600 ka mga trabaho ang nagpaabot sa mga job seekers karong adlaw subay ning pagsaulog sa ika-121st Labor Day. Sa Cebu City, ipahigayon kini sa usa ka mall sa may General Maximum Avenue Extension diin 3,816 ka mga bakanteng trabaho ang mamahimong aplayan. Kini ang mga trabaho nga gipangita gikan sa 37 ka mga employer nga nisalmot sa job fair dinhi sa Sugbo. Samtang, laing job fair usab ang gipahigayon sa Dumaguete City, Negros Oriental karong adlaw sa Lamberto Macha Sports and Cultural Center. 2,158 ka mga local job positions gikan sa 18 ka mga employers ang mamahimong applyan sa mga job seekers. 935 overseas posts usab ang nagpaabot sa mga gustong manimpad sa gawas sa nasod. Giagni ni Dolly 7 OIC Regional Director Lilia Esteliore ang mga job seekers nga pahimuslan ang kahigayunan sa duha ka mga job fairs. Mapasalamaton usab siya sa mga lokal nga kagamahanan labi na sa mga misalmot sa mga job fair. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.